Akong giingon sa pagsugod sa misa nga karong adlaw ato sab nga gihandom o gipasidunggan sa San Juan Maria Vene nga mao'y mga patron sa mga kaparian sa mga kura paroko. Og siya nga sa kanunay gihandom sa simbahan gumikan sa iyang panigingnan kung saan pagpuyo sa tinud-anay gayod di lamang sa kinabuhi sa mga pari kundi sa kinabuhi sa mga katawhan nga nagaila sa Dios ug sumusunod ni Kristo. Sa iya kunong simbahan kini si San Juan Vianney nasay nakamatikod siya usa ka mag-uuma nga kada adlaw nagayod sa simbahan ug nagaluhod sa hilom. So wa makapugong si San Juan Vianney nangutana siya sa mag-uuma, unsa may imong pag-ampo o gisulti ngadto sa Ginoo? Mayon kini mag-uuma, wala. At tingala si San Juan Vianney o mingon ang tao, wala. Mututok lang ko diya sa tabernakulo o siya pod mabawas pagtutok kanako. Grabe kalaw nga pagtuo. Kita kaha, doon na ba tayo law nga pagtuo sa Eucharistia? Nagatubagad kita nga itong ikalawat mao mismo si Kristo. Nagatubagad kita nga si Kristo makahimog mga milagro diya sa atong kaugalingon. O nagatubagad kita kaha na si Kristo andam muagakay kanato sa tanan nga panahon. O kausa akong nadumduman nga doon nami kauban pari nga medyo maedad na o sa paghumanyag hawak sa altar para magsugod sa misa, mingon dayon siya sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nya ang Ginoo manaa kaninyo. Mitubag po ang mga tao manausab kanimo. Og mikalit sa pag-ingon og manalangin kanyang Dios nga makagahom sa tanan. Sa ngalan sa Manong sa Anak sa Espiritu Santo. Nahuman ang misa imbes maupay pagsugod. Doon ay misinggit nga mga tao, mo ni misa, mubo ra kaayo, wapagan ikasugod, humandayon. Sa so, mga mga reaksyon sa mga tao, awagi gugma sa Eucharistia. Mga tao nga nagdali, mga tao nga wa sa hunahuna o kasing-kasing sa ilang pagsimba. Nan makaingon ta nga nagkulang gayud sila sa giingon gugma ni Kristo. Naunta ihatag nato kaniya kanunay diya sa atong kinabuhi. Kining giingon sa unang pagbasa, kining giingon ni Propeta Isaias nga ang Ginoo nagaauhag kanato kamong giuhaw ngari kamo og ginom bisan wala ka may kwarta nga ngari palit og kaon palit kamo og bino og gatas nga walay bayad. Kini nagahulagway sa kinabuhi actually sa Ginoo. Masa kanunay nagatanyag sa iyang kaugalingon ang mahimong atong kalanon o atong ilimnon. Sa ato pa,
kining giingon sa katapusan sa pagbasa sa unang pagbasa, walay pamati kamo og duol kanako aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan aban kaninyo, og panalanginan ko kamo sumala sa akong gisaad kang David. Sa kanunay nagatanag ang Dios kanato, sayang nagpuas nga gugma kanato. So analang kanato kanang pagtuo din ato sa baslan sa halawom nga pagtuo ug usab sa gugma nga atong ihatag kaniya kay dayag man nga siya naigugma gayud kanato. Sa ebanghelyo karon, kining giingon nga nakabalita si Jesus nga namatay si Juan nga magbubunyag. Kining medyo doon ay gibati nga kaguol si Jesus kay iya man gayud nga igagaw kini si San Juan. So sama kanato nga mawadlan sa terminal sa kinabuhi, kita magbangutan, kita maguol. So kining giingon nga muadto si Jesus sa dapit nga awaaw aron mag-inusara, kini gumikan siyang gihambin nga kaguol o kahingawa o pagbangutan ba sa kamatayan siyang igagaw nga si Juan. Apan nakabalita nini ang mga tao sa laing nga lungsod nga siya nagpadulong di nga dapit og sila misunod kaniya. Ug sa kadaghan sa mga tao giingon din ni pagkasulti, giabot siya dakong kaluoy kanila o giayon niya ang ila mga masakiton. Sa kanunay di ay nagit kining kaluoy sa Dios kanato o kining ipadayag sa santos nga ebanghelyo nga ang kaluoy ni Jesus sa mga tao apil na mga masakiton nga ilang gidala sa kanunay nag-apaw alang kanato. So alang na kanato kanang pagtuo nga siya maluluyon o unta sa tanang higayon kita mudangop kaniya. Kining pag gihimo nga milagro nga padaghanon ang pan o isda, di lamang kini pagpadayag sa gahom ni Kristo sa Dios nga makahimo slag milagro nga sama niini, kundili kini pagpadayag pod nga siya maluluyon gayon sa mga tao nga gigutom. So gani kini mga apostoles nga kulang siguro og gugma pa sa mga tao, mingon sila kang Hesus, palaktan na ang mga tao kay hapon na para makapamalit sila pagkaon sa mga balangay. Apan unsa may tubag ni Jesus, dili. Kay nakita ni Jesus unsa ang kakapoy nga gibati sa mga tao nga sila nagasunod-sunod kaniya aron pagpamati sa iyang pulong. O dili siya makaako nga sila mo palakton nga gutom, mga maingon sa mga tinunan, dili kamo ang muhatag kanila og pagkaon. So mo kini nga giingon sa mga tinunan, pero sa umanato na 5 ra ka pan o 2 ka isda ang miadinhi. Giingon sa laing bersyon sa mga ebanghelyo nga ang bata o sa kabata nagdala niini ug nahimo ang milagro. Matod pa sa mga biblical scholars, nagaingon sila nga kini kuno usa ka pagpadayag sa umaabot nga pagtukod ni Jesus sa Eucharistia, diin kita iyang pakanon sa iyang pan, iyang unod o mainom sa iyang dugo dinhi sa Eucharistia.
So batunan nato day hambino nato kanang halaw mga pagtuo diha sa atong kinabuhi nga siya nagatanyag kanunay sa kagulon-alang kanato aron kita makabaton o kinabuhi nga way katapusan. Kini man iyang pasalig kanato og si Jesus dili man bakakon. So kining matag higayon nga kita mainom siyang dugo amo ang nagagiula alang kanato din na kuha o na tambalan ng atong kauhaw o dili magpabilin diha kay lagian na po daguban ni ini kanang misyon na kita pod mahimo nga muhatag og ilimnon ngadto sa mga giuhaw ng mga tao. So kasagaran karon ang dali nato mauna-unaan basta kauhaw ang bation o hisgutan labi na konting init kaayo soft drinks man, diba? Coca-Cola, Pepsi-Cola, bisan bugnaw na butangan pa jog yelo mamanay atong kinaiya. Pero dili mas halawom kining giingon ni Jesus nga siya makatambal sa atong kauhaw. Kauhaw sa mga bahandi, kauhaw sa mga posisyon o gahom nining kalibutan. Pero ang kauhaw, matinuod gayud ka ng kauhaw nga punon kita sa Dios sa atong kinabuhi. O kini andam ihatag kanato ni Jesus diha sa atong pagdawat sa iyang lugo. O matag kalawat nato siyang lawas, kita po datambalan sa atong kagutom. Kining dili man ipasabot nga mabusog jud ka sa gamay nga ostyas nga imong pagadawaton nga unod ni Kristo. Pero ang ako lang kasalitian mao kini nga naay mga tao nga imong nako o sama kanako nga sa kanunay maga-misa niya makakalawat sa iyang lawas ug dugo nga di jud ko bation o kagutom. Kung naman ko'y kagutom bation, akong maantos. So kining akong pamalandong akin sa kadtong mga tao nga sa tumang pagtugugman ni Jesus nagakalawat siyang lawas o dugo. May dali makasunod sa giingon disiplina sa pagpuasa. So katong ang hilig pagkaon nga kalibutanon, maglisod sila sa pagpuasa. Pero ang mga tao nga alang kanila mas importante ang pagkalawat kasabisan unsang pagkaon aning kalibutan, sila makahimo gayud sa pagpuasa. Nga naman kay ang nagasusini kanila ang lawas man og dugo ni Kristo. Pero dili diay kutob la diha pod sa atong pagkalawat ini sa Eucharistia. Kung dili anak kita misyon, nga kita pod human mabusog ni Jesus sa iyang lawas ug dugo. Doon na pod tay katungdanan o responsibilidad paghatag o pagkaon sa mga gigutom. So di na ta maghuna-huna nga kita magbusog una nga palit kitag hamburger o hotdog para matagbaw ta sa atong kabusog. Una pa ta manghatag. Pero sa matag higayon nga ikaw mo dawat siyang lawas ug dugo, nagauban niini ang atong responsibilidad isip iya mga sumusunod sa pagpakaon ni atong mga tao nga gigutom. So atong ikalipay katong mga tao nga bisan sa ilang kalisod pero aduna sila'y igong kadasig sa paghatag ilabi na sa atong pandemic karon sa mga tao nga gigutom ug angay tabangan. Dalaygon sila sa ilang gibuhat.
ang paghatag ngadto sa mga nagkinahanglan kanila. Kining diha nato makutlo nga kining 5 kapan o 2 ka isda nga nakabusog sa 5,000 nga mga lalaki way labot paghihap ang mga babae o mga bata. Matingala ta nga sa kagamay sa resources nga gihatag nato si Jesus, gihimo niyang milagro para kini padaghanon. So dili din sakto nga moingon ta nga dili ko muhatag kay kabus ko. Gamay ray akong nahuptan, gamay ray ni anak ko, kanalang nga dato ang pahataga. No, sayop di ay kana. Nga naman, kaya ang Diyos, bisan pa sa kagamay, nga tong nahuptan, andam sa paghimog milagro para kini padaghanon. So, bitaw sa kagamay sa atong talento o abilidad, kini mahimo nga padakon sa Ginoo para lamang makatabang kita sa atong isig katao. Doon ako'y nindot nga mag-ampo kita nga sa kagamay sa atong nahuptan, kita andam gyapon mo paambit niini ngadto sa uban, gumikan sa ilang panginahanglan. Una ako'y nadumduman nga usa ka poem nga sinulat sa usa ka Mexican poet nga si Amado Nervo. Nagaingon siya pagkasulat nga I'm only a spark, make me a fire. I'm only a string, make me a lyre. I'm only an anthill, make me a mountain. I'm only a drop, make me a fountain. Make me a feather, make me a wing. Sa atong pinulungan, giingon ni Amado Nervo sa pag-ampo, usa lamang ako ka tinidlap, usa ka aligato, himo akong kalayo. Usa lamang ako ka weldas, himo ako nga lira. Usa lamang ako ka pungtod o bungdo. Kini pungtod bungdo ka na bitang puyanan sa mga olmegas, no? Mo na anthill. Himo ako nga bukid. Usa lamang ako ka tinulo o tulo. Himo ako nga tuburan. Usa lamang ako ka balahibo. Himo akong pako. Tunindot nga pag-ampo. O kinipod, unta ang pag-ampo nga unta, bisan unsa kagamay nga atong mahuptan, di kini ang magpugong ka nato nga dili mo paambit. Kaya ang Diyos makahimo gayod nga kita makasinati nga naidaghan di ay ngayang ihatag ka nato. Ni adto mga tao nga manggihatagon bisan pa sa ilang kalisod. Kay kung ang Diyos na igugma ka nato, kita po dunta. Kung maluluyon siya ka nato, kita po dunta mahigugma ngadto sa atong isig katao og maluoy kanila. Og walay makapahimulag ka nato sa Diyos bisan kinsa. Ingon sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Dili atong kalisod, dili sakit, dili kahigwaos, dili paglutos o gutom o kakabus o katalagman o kamatayon. Huwag makabulag ka nato. Sa ato pa, atong ipadayag ka ng atong kayusan ni Kristo dahil sa atong pagpaambit sa atong gugma sa atong isig katao. Kung mangutana ko sa atong mga magtiayon, nahigugma ba mo sa usag-usa? Usahay dili, no? Usahay dili. Maglalis mi usahay. Magbungol mi usahay.
Dato sa kabata mingon, Father, ganan ko sa among balay kay hilom kaayo. Nga naman, nganong hilom man karon. Kay wa naman si Papa o si Mama magtabi, wa na mag-away. Nagbungol man sila. So dili yun na gugma. Natural, malinawon kay wa may nagbinungulay man. So kung nakikugmain mo sa usag-usa, isip magtiayan. Ang akong pangutana, usarabay nyo toothbrush. Nga na maglainay mo mag-toothbrush, nga imo dyan na bana, ako dyan ni asawa. Pero kung nakikugmain mo, usaray inyong toothbrush. Tagpila ma inyong tualya. Tagsa magtualya, markahan pagngalan. Diba? Para ligyod manghilabot sa imong tualya. So kung tinod mo na kay gugmahay, usara inyong tualya. Kana simbolo man sa panagiusa o gugma. Maglungan mo kaligo. Pagkanindot na maglungan mo kaligo, diba? Gugma jud na. Dili kay una dito. O nya na ko, mahuman ka. Dili lungan ta, maunay gugma. Pagkanindot unta kung kanang gugma hangtod sa inyong katigulangon nga ang usa ka kapikas pananglitan dili na makausap kay siguro wanay ngipon pambaglisod na siya usap nga ang asawa mo ingon sa bana dong niya saging akong giusap ako nang ihingot nimo. Moingon siguro mo bidli man na luod, way luod basta naamoy gugma. Kadumdumo sa mga bata pata, puya pata, nga kini mga saging bitaw, ako mama madumduman na ako, nga mag-usap og saging, nga iyang ipakaon nako ang iyang inusap. Gumikan sa gugma, way luod, kay naamay gugma. So dili gugma nang masilag ka, magduda ka. Kundi ihatag imong gugma kinatibukan gayon, nga way bisan unsa nga makapaymolag kaninyo, kali ka mo usaman ni Kristo diha sa gugma. Sa mga igsuon, kiniuntang atong pamalandungan karon. Kon kita sa mga pulong ni Papa Paulo VI, nagaingon siya, unsa man katinood gayon, na kamo nagamahal, naigugma sa makabus. Pamalandungi ko noon sa manyong gibuhat sa pagtabang kanila. Nagahatag ba kamo sa tinuod nga ninyo nga buhis, kaysa ito mga kining buhit gamiton sa atong gobyerno alang sa kalambuan sa mga tao. Nagahatag ba kamo og amot alang ni adto mga nagkinahanglan. Panangitan kining kanabitong sobre nga atong madawat kining sa alay kapwa, mabisan sa Phil Mission Sunday na sobre nga brown nga gamay. Unta mangyatagon mo kakini dili man sa pare kundi ipadala ka na ngadto sa Roma alang sa ato mga misyonero ngadto sa gawas, nagaalagad, nagaatiman sa mga kabos sa laing mga nasod. So dili masayang makawang atong paghatag kung ikaw ang nagaygugma sa paghimo niini kay imong gibati nguway makapaymolag kanimo og ni Jesus gumikan sa gugma ninyong duha sa usa-usa. O dapat kini ato po ipabati, ipaambit ngadto sa atong kisig katao. Susugod karon, labay na niyong panahon sa pandemic. Di lang tahilig mga sa Ginoo nga mapalipdan ta sa COVID, kundi hilig po ta sama sa Ginoo sa pagtabang sa uban nga nagkinahanglan kanato.
kana ang tinod nga tatak sa atong pagkatinunan o sumusunod ni Kristo. Unsa siya kana pod ang atong kinabuhi unta sa tanggutlo sa atong kinabuhi. Akong pagampo panghinaot alang kaninyo. Amen. Manindog.